Laing astronomical event na usab ang kaduha natong masaksihan karong buwana. Kay duha gayud ka supermoon ang atong makita ning buwan sa Agosto. Alas 2:32 kaganihang kadlawon, unang nasaksihan ang supermoon ug padayon ni natong makita karong gabii. Gitawag kini nga supermoon kay natunog nga full moon dihang duol ang buwan sa kalibutan. Itandi sa normal nga full moon, yes, ngadto sa 17% kini nga mas dako ug 30% kini nga mas hayag. At ulusab ni ining higayuda, mas taas ang level sa tubig dagat. Di ba na ba nang muabot sa 2 metros ang nasinating high tide. Apan kung mapakyas kamo pagsaksi ni ini karong gabii, ayaw kabalaka kay subling masaksihan ang supermoon karong Agosto 31. Gitawag usab kini og blue moon kay talag sa unra ang higayon nga kaduha sa usa ka buwan masaksihan ang supermoon. Ang supermoon, normal ra gini siya nga phenomenon 3 to 4 times in a year siya metabo. Dili siya susama sa eclipse mga daghan og totoo nga ang mga buntis dili pag di magawa sa balay. Kining supermoon, normal ra gini siya nga takdol atong bulan pero mas dako lang gid siya tanawon og mas hayag.